Nakauli na ang katusan ka mga locally stranded individuals sa Lanao del Norte nga uga mga barangay officials nga nagpasagad sa ilang trabaho bahin sa pagbantay sa mga naka-isolate nga residente sa ilang barangay silutan kuno. Anang report ni John D. Esteban. Sa Manila palang daan, gipailaw na sa rapid test ang mga locally stranded individual nga taga Lanao del Norte. Human mang negatibo, gipauli na sila pinaagi sa sweeper flight ubos sa Balikla Norte program. Pag-abot sa probinsya kagahapon, gipang disinfect dayon ang mga gamit sa LSI. Duha sa 120 LSI, taga Osamis ug Zamboanga, Sibugay. Sa pakighinabi sa One Mindanao kang Governor Imelda Dimaporo, gibalik og test ang mga LSI aron masigurong negatibo tanan. Dapat silang mag-quarantine sud sa 14 days. Sa karon 65 na ang confirmed cases sa probinsya. Kadaghanan mga returning overseas Filipinos og LSI. Busa hugot ang ginapatumang health measures aron malikayan ang local transmission. Kung mag-positive sa test, idiretso sa isolation facility sa probinsya. Pag negative sila, kukunin sila, tatawagan namin yung mga munisipyo nila at susunduin sila. Doon sila i-isolate, i-quarantine sa mga barangay nila sa munisipyo nila. Tapos yung 14 days, dadalhin na naman sila sa PHO para i-retest na rapid. Kada barangay sa probinsya dunay isolation facility. Gipasidad-an sa gobernadora ang mga barangay officials nga bantayan ang mga naka-isolate sa ilahang lugar aron dili masampulan kay ang ubang LSI nga gi-isolate wala mabantayi. Inay mag-isolate ang pipila naglatagaw. Kailangan masampulan natin itong mga kapitan na masyadong maluwang sa mga in-isolate nila na pinapadala ng probinsya. Opo. Para matuto, magkaliksyon dahil it's not that mahirap na pag magkaroon kami ng local transmission that we cannot control it anymore. Samtang hapit na magamit sa probinsya ang ilahang laboratory aron himuong COVID-19 testing facility. Ginapaabot na lang ang accreditation sa DOH. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.